guys, good morning sa itong tanan. Update na sa itong nilabhan guys nga katungwa na tiwas kagabii na kong laba. Karon guys, akong gitiwas og laba guys kay ano, init na kay panahon guys. Oh, kita ninyo. Para guys, dali ra ni mauga kay anak ta kay gina to karon na magkakidid lang kog gamay guys kay makita kong thirsty. Ako nang gitiwas og laba guys kay para mahuman ako nilabhan. Din usa pa init na kay sa tanan. Kanyang hapon mauga na ni mapilo na dayon. Nya, practice tagpilo ani guys kay wala man sa banana guys, man to ka uli. Kay dito ra man to sila matulog karon sa sagol. So ite mga mamelo ani unyang gabi. Okay. Sure jud ko guys, maagas ni inyong ay maagas mo mauga ni inyong gabi kay grabe ka init sa panahon ron. At least wala ko bulingon. Lalabhan na. Kay makatagam ning bulingon nga daghan kay guys. Oy kay grabe ka po yung mga laba ay. Kung ako'y papiliin guys ay pag manglimpyo ko balay kaysa mga laba ko. Muna atong anamon og laba kay para wa gamay rang bulingon og di laghan para itong gilabhan na magdas kong bana. So sa inyo ko pag pinaghan na gani na akong bana at no. Itabangan ko niya panglaba. Nya karon kay ako ra may mga laba guys kay lunis na lunis kaayo. Kay trabaho si banana. Pero dili man kay ni huga ko mga among mga nilabahan guys kay kasi traman ni gisuot. Pero burasan niya po na ako para limpyo. Anak guys. Makita ra ba ko ninyo guys? Dili ra ba kay ko tanaw na akong kamera be? Kung makita ba? Ako mga ero guys o na guard. Ako mga guard. Agoy na kuan nang kuan. Na. Bantay sila nako guys. Ana na sila guys pag malaba ko. Sibots nako guys sa ubos. Ay sa ubos sa pikas kay kung gihiktan kay samukan kay ito para gabi. Grabe ka samok sa kuha. Nang laba. Akong gitarong ang kamera guys kay sa gula ta nakita diri. Ayaw tandugang kamera dulong nagula ha. Kana ko mga dugidog guys ug asa ko apo na sila. Bawas og kanang ulakaw ko matukog sentro sa kong mama. Sa balay ra gina sila. Ako mga sanina agad sa dili kay nabugaw. Ako ginambrasan kay para humutiyag ka ang bayag. Uga. Kaya kung naa pa lang walay agas guys, ako ni giwaswasan ginapakpakan, mamakpak ko ni banana na ako ano. Ako din ang pakngan para mawala gid ang katong baho sa sabon kay kung di man gud matarong og waswas guys. Manimang sa nina. San pagkas ara gigamit. Pero og pakngan humot kaayo. Yag human sa yag kauga humot king nilabhan. Mga gagmay na naman ni guys katong ni mga nipis o tela. Dili na kay nikuan. Bugat kay katong mga bugat gabi mga bagagtila mga pantalon. Ako nang gipanglabhan ng mga shorts. Balikan ni katunan ng mga gagmay. Ay ini mahuman. Ako na ning paspasan guys, ang init nagkaduol na sa kuha guys. Nagkuan na gani ko dala, uniform na ko, muna ko uniform ang laba kong init guys, kanang guna ko, muna ko uniform. Okay, init kaayo baya. Muna magkuan ko, mag-ingon ani ko sa nina. Pag init kaayo mang laba ko, mga guna, mang limpyo diri sa gawas, kay ni gid akong sa nina guys. Di kani nga makong niwaswasan guys.
Di na ko ni ilabay kay bisag way agas unya. May na lang ni pang CR o pang limpyo diri sa gawas namo. Ano guys? Ang amo ang portahan bitaw nga screen guys. Ay, giguba na po sa mga husky. Noo ko grabe. Grabe kaya mga husky guys. Uy. Tangan kay gamit. Guba na po ang screen sa portahan no. Nakay mo sira. Yan mo ang bakan. Uy, at kaya na siya. Mga di po dali naman labahan kay buling pod. Di po kayo di po maklarong buling. Di jud po kayo na siya buling guys kay. Naraman mi sa balay. Ang gato po ditong isot sa pong bana dahil gabi ilabang po dito na ako. Sa sulo na nakuan. Nakuha. Ay, ang init ang padulong na din. Paspasan na tunik, ang init ang padulong na. Ang pastaan ni. Ang init kasi ko mahadlok pero ang kasakit sa panit. Grabe kayo. Init ang sa panit. Kusan po na ako kadyot guys kay yan man akong paras kusahan kay para ang sabon gid niya makuan ba magawas. Idili ra gid man imaho ang sanila bahala di mapakang og waswas kay di man takapakang karog waswas guys kay may tubig akong gamiton gani mga pundo. Lay agas ug buntag. May lagin tag mo agas niyon niya kun dili malimpas. Pero daghan ni namin tubig sa kuan. Sa CR puno tanan. Among punduhanan dito na sa kwarto puno. Di anyway, kaso diri mahut ang tubig diri guys kay mami pundusod. Ano okay ra. Na good guys, gamay na lang kulang mga panty dyan na nakita.
Gamay na lang jud guys, maghuman na jud ta ani. Actually, medyo ko katapol ganina og laba guys, kaya ano? Na ako giinom tambal sa ubo. Pwede ninduta guys, makatulog kag maayo. Kasi nakaganahan mo bangon, gusto ka matulog na lang. Hindi na ko nauna man ko naman dahil ko tiwason nga nilabahan. Mato ning bangon ko ako ang preparean po akong bana og pagkaon nag-ag ko kay Lunes karon trabaho niya. Utong. Huwag lang ito bangon sa gamit pa kay tulog. Dong, matandugan ni mo ang kuan ha. Hala na ay ning kamang si mata dong. Oh. Bina ko na ning kamang si mata. Matandugan ni mo kamera dong ha. Hindi na po kumawag tubig. Uy, kay gamay na lang ang tubig. Anong kuan? Ano o, sana. Ito na yung gamitan og powder guys. Kaya ganing, yung ani nga tila ba, di kayo bula. Gamitan natin og powder. Para bula kayo. Brasan lang. Nagtakilid ko guys, makita ko pag-aramina, makita ko toasty. Magtakilid ta ka para hindi kayo ita sa kuan, mga basher. Okay, makita ko pagka-aramina. Pizza tres naman dito karon guys, no? Kapit na. Di ara sa panahon guys, oy. Mura magi magic ang panahon. Hapit na pud. February, March. Mura gitex ang panahon guys, dali ra kaayo. 2025 doon sa 2026 na po. Ang edad nagtataas na. Dani dili ko kay ni hugaw kay. Kadiyot ra man nila ako gisuot. Akong person day yun guys, liguon ako to. Guys, yan siya guys, ako nilabahan guys. At isang gabi ang laba man mis kung bana duha me. Karon na po ko'y bulingon. Anam. Murag init naman akong likod. Gamay na lang di kulang, mabot ng init dire. Man ani waswas dayon. Halay di human na. Ang hugas din ko pag human ani guys. Pag human ko pang hugas guys, sa balay na sulod balay na ko mang limpyo. Pero unya ra ko mang limpyo guys, oy kay matulog sa ibalik. Kaya lami jud kay itulog. Tungod sa tambal man giinom guys. Okay, ang anak to ko mama. Ang kanadang tambal giinom na mo, lami daw kay na ikatulog. Pag inom na mo gahapon guys, kaya nag-inom mi gahapon niya. Ito man mi sa tuburan gahapon. Kaya kung mata mo, radyo mahulog sa katulgon guys. Katulgon jud kay ko. Ito nga. Ina na ko kung bana nga, manguli na mi, dali mi ulit. Katulgon na kay kung mata guys.
spoon. Wala pa may basura eh. Agad na kayo may basura guys. Ay, nangawas-awas sa sako niya. Nakakda na ba may sako kay say man ko dalong sa taga basura ang sako. Napagaw kay basura sila ay sako si nanay. Mga hindi ko ni nanay sako. Kinakda na yung may sako guys. Pit na dito na human. Gamay na lang dito lang. Nagan tubig ko. Kundo na mo ni gabi nagsanod mo. Ano lang Jude. Napay usa sa likos kung banda guys. Kuhaan ba ito natin? Putri. Naglaad ko rin si Putri ay. Ulit dari Putri kay init. Thank you. Panty na lang guys. Akong panty kasi ulit ay hugaw. Kasi isa ka alog. Siko ilis panty guys. Kaduha. Punta gabi ko mag-ilis og panty. Muli kayo ni hugaw.
Ano na guys, ano lang kapanti. Napada ay towel oh, towel nga gamay. O katong sa inas kung ba nga gisuot di guys. Kaban sa ako para wala na jud bulingon. Akari man akong gisuot, may bulingon. Hindi akong kayo may buling. Tawin mo gamay. Ano guys? Waon na ako kanina sa bala guys kay para malabahan to. Ay, thank you Lord. Ang init doon na ka-ay diri. Kuyog tanin nyo guys. Oo na ko ang bulingon sa kung bana nga isa itong lisod niya kagabii. Kay para wa na bilingon. Oh, na mga hugason guys oh. Oh, nagulat sa ko pang mga hugason. Manghugas pa ko guys, guman ani guys, og laba. Akong Persian day, liguon pa na ako, gasud-sunod. Para oh, yung sanina. Labahan na to. Akong Persian guys, oy, musta man ikaw? Hala, taas naman din akong video guys, oy. Persian, musta na ikaw? Guys, asa kay akong video guys. So, diri ra tataman guys ha. Please subscribe my YouTube channel Marimar at Marimar WG2. So guys, salamat sa tanan sa iyong suporta. Salamat amping tanan. God bless you all. I love you all.